Gumikan sa kainit sa panahon, extended ang suspension sa in-person classes sa public ug private school sa Sarangani Province ug Cotabato City hangtod April 30 karong tuiga. Samtang nagpahimangno ang City Health Office ngadto sa mga ginikanan kalabot sa sakit nga pwedeng makuha sa mga bata karong ting-init. Ano yung report ni Abby Caballero? Extended ang suspensyon sa in-person classes sa tanang level sa public ug private schools sa probinsya sa Sarangani ilawom sa Executive Order No. 20. Apan dili lakip sa suspensyon ang secondary assessment review ug work immersion. Ginapahimangnuan sa LGU ang management sa mga tulunghaan nga magpatuman og online classes, modular distance learning ug uban pang modalities. Sumala sa LGU Sarangani, pwedeng ma-extend ang suspensyon o di baka ma-lift una ang April 30. Depende kung magpadayon gihapon ang grabeng kainit sa panahon. Ilawom sa Executive Order No. 123, extended hangtod April 30 karong tuiga ang in-person classes sa tanang level sa public ug private school sa Cotabato City. Kinigumikan sa grabeng kainit sa panahon nga nasinatian sa lugar, asa dunay adlaw nga moabot sa 43 degrees Celsius ang heat index o ang kainit nga mabati sa tao. Base sa EO nga gipagula sa LGU, ang mga public school kinahanglang magpatuman og flexible learning modalities aron dili maapektuhan ang academic calendar. Samtang ang private schools pwede matud pang magpatuman og in-person classes basta kadtong mga classroom nga dunay aircon ug ginabawal ang pagpahigayon og outdoor activities gawas na lang sa flag ceremony. Samtang nagpahimangno ang Cotabato City Health Office ngadto sa mga ginikanan nga atimanon ang mga anak ug dili tugutang ma-expose og dugay sa kainit sa adlaw. Sanglit mas dali matud pang magkasakit ang mga bata. Gani kapin usa ka gatos na matud pa ka bata ang adunay respiratory tract infection sugod ni adtong Marso. Sa ganito, mataas ang humidity, uso yung mga ganyang karamdaman, no? Respiratory tract infection. So yung mga bata naman, mahina pa ang immune system, so sila ang madaling mahawa. Ginaawhag sab ang mga ginikanan nga ugaling magsakit ang anak, pahimuslan ang libreng check-up ug tambal sa ilang buhatan. Fever, no? Merong ubo, sipon, or lagnat, agad-agad na mapakonsulta dito sa mga health center or dito sa may City Health Office. So, pwede ring mag-avail ng mga flu and pneumonia vaccines. Meron kaming binibigay dito sa City Health Office upang maiwasan yung mga respiratory tract infection. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao.